Wala siya mitan-aw sa sala, kundili sa kasing-kasing nga mahimo pang mabag-o. Maayong adlaw. Kini usab si Father Andrew, nagdapit kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, sa Ebanghelyo karon atong makita si Hesus nga mitawag kang Levi, usa ka maniningil og buhis. Usa ka tawo nga giisip sa kadaghanan nga makasasala og dili angay duolon. Apan base sa mata ni Hesus, wala siya mitan-aw sa sala, kundili sa kasing-kasing nga mahimo pang mabag-o. Mao nga miingon siya, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Kini nga mga pulong nagtudlo kanato nga ang gugma sa Dios walay gipili. Si San Agustin nagtudlo nga ang grasya sa Dios mao ang nag-una sa atong pagkakabig o pagbag-o o konbersyon sa matag usa. Dili kita magsalig kay lagi hingpit na ta, kundili atong hinumduman nga una kitang gihigugma sa Dios. Busa ang simbahan usa ka dapit sa kaluoy, diin ang mga makasasala gitawag sa pagkabot og bag-ong kinabuhi. Ginaingon nga ang Dios mihimo sa unang lakang. Sa atong bahin, importante nga tan-aw nato ang atong tubag. Sa pag-ingon ni Hesus kang Levi, sunod kanako, og mitindog si Levi og misunod kaniya. Sa pagsunod ni Levi kang Hesus, nabag-o ang iyang kinabuhi. Ang tahas para kanato nga mutubag kita sa tuwag sama ni Levi. Leaving behind what binds us and following Christ with a willing heart aron mausab pagbag-o kita. Sa atong pagsaulog, handumana ni San Antonio Abad nga mipili sa yano og matinud-anong kinabuhi aron ipakita ang tinuod nga bahandi nga mao ang Dios. Sa iyang kinabuhi, usa ka pahinumdom nga ang pagkahiusa magsugod sa kasing-kasing nga nakasentro kang Kristo. Ug samtang niya nakita sa adlaw sa Vesperas, sa kapistahan ni Señor Santo Niño, atong hinumduman ang tema, sa Santo Niño kita usa. In Santo Niño we are one. Ug sama sa moto ni Pope Leo, diha kaniya kita usa. In Him we are one. Gitawag kitang tanan aron mahiusa. Mahiusa sa pagpaubos, kaluoy o gugma. Bisan lain-lain kita, usara kita kang Kristo nga mitawag kanatong tanan. Sama sa pagtawag kang Levi, gitawag kita dili aron hukman, apan gitawag kita aron higugmaon og luwason. Amen. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!